Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanino. Padayon natong iampo ang kahusay kalinaw sa tibuok kalibutan, mohari unta ang kaangayan, hustisya o kaayuhan sa mga masakiton. Labi na gyud ang mga naaros panimalay. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit aning atong raffle tickets sa atong fundraising hatagan unta sa Ginoo sa kaayuhan sa ilang lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nakawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, naghiusa ikaw sa nagkalain-laing mga nasod aron mag-ila sa imong santos nga ngalan, itugot sa mga natawo pag-usab gikan sa tubig sa bunyag ang kahiusa sa pagtuo diha sa ilang mga hunahuna ug ang kahiusa usab sa gugma diha sa ilang mga buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang nagkupot kang Pedro ug kang Juan ang bakul nga naayo, ang tanang mga tao natingala ug nanagan ngadto kanila sa dapit nga ginganlag portiko ni Salomon.
Sa pagkakita ni Pedro sa mga tao, miingon siya kanila, "Mga taga-Israel, nganong nahibulong man kamo niini, ug inyo man kaming gitutukan? Naghuna-huna ba kamo nga gumikan sa among kaugalingong gahom o sa among pagka-Diyos nun, nakapalakaw kami niining tawhana? Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ang Diyos sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamahanan, ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway, bisan kun si Pilato nakahukom nga buhian siya. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata, ug inyo hinuong gihangyo si Pilato nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno. Ug gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi, apan gibanhaw siya sa Dios, ug kamo mga saksi niini. Ug ang gahom sa ngalan ni Jesus nga among gituuhan, maoy nakaayo niining tawhana nga inyong nakita ug nailhan. Ang pagtuo kang Hesus, maoy nakaayo kaniya, sumala sa inyong nakita. Ug karon mga kaigsuunan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo ug sa inyong mga pangulo batok kang Hesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios, pinaagi sa tanan niyang mga propeta, nga kinahanglang mag-antos ang Mesiyas, ug gituman kini sa Dios niining paagiha. Busa paghinulsol kamo ug balik sa Dios, aron papason niya ang inyong mga sala, aron moabot kaninyo ang panahon sa espirituhanong kusog gikan sa Ginoo, ug unya ipadala niya si Jesus ang Mesiyas nga iya nang gipili alang kaninyo. Kinahanglang magpabilin siya sa langit, hangtod moabot ang panahon nga bag-uhon ang tanang mga butang. Sumala sa gipahibalo sa Dios, pinaagi sa iyang balaang mga propeta sa karaang panahon. Kay si Moises miingon, ang Ginoo nga inyong Dios, magpadala kaninyo og propeta nga inyong kaliwat, ingon nga siya nagpadala kanako. Kinahanglang tumanon ninyo ang tanan nga iyang isulti kaninyo. Ang dili mo tuman sa isulti sa maong propeta, hinginlan gikan sa katawhan sa Dios ug puuhon. Ug ang mga propeta, sukad kang Samuel, naghisgot usab mahitungod ni ining mga adlaw. Ang mga saad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta, alang man kaninyo, ug kamo nakaambit sa kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa inyong mga katigulangan. Ingon sa gisulti niya kang Abraham, pinaagi sa imong kaliwat, panalanginan ko ang tanang katawhan sa yuta. Busa, gipili sa Dios ang iyang sulugoon,
ug gipadala pag-una nganha kaninyo aron pagpanalangin kaninyo pinaagi sa pagpabiya ninyo sa inyong daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo, akong Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo, akong Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo, among Ginoo, pagka mahimayaon sa imong ngalan sa tibuok nga kalibutan. Unsa ba ang tawo nga nanumbaling ka man kaniya, o ang anak sa tawo nga nag-alima ka man kaniya. O Ginoo, akong Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Gihimo mo siyang nga ubos lamang og diutay sa mga anghel, ug gipurong-purongan mo siya sa himaya ug kadungganan. Gipamando mo siya sa mga buhat sa imong mga kamot. Gibutang mo ang tanan ubos sa iyang tiilan. O Ginoo, akong Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Ang tanang mga karnero ug kabakahan, ug ang mga hayop sa kaumahan, ang mga langgam sa kalangitan, ug mga isda sa kadagatan, ug bisan unsang nga nagalangoy sa kalawran. O Ginoo, akong Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa paan. Samtang nagsugilon pa sila niini sa kalit, mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila ug nalisang ug naghuna-huna nga nakakita silag espiritu. Apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo, nganong nagduha-duha kamo, tan-awa ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil, ako gayud kini. Hikapa ako ug makita ninyo kay ang espiritu walay unod ug mga bukog ingon sa nakita ninyo nga ania kanako. Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil, apan wala gihapon sila makatuo. Hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong, busa gipangutana sila ni Hesus, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" O gihatagan nila siya usa ka buok sinugbang isda o gidawat kini ni Hesus o gikaon sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, kining mga butanga mao gayud ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa balaod sa mga propeta, ingon man sa mga salmo. Unya, gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw ug nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kamo mga saksi niining mga butanga. Maunay pangandoy ni Hesus nato nga mahimo gitang mga saksi tigpamatuod. Nya unsa may atong saksihan sama ni Pedro ug ni Juan, ilag yung gipamatud-an na kadtong gipatay sa mga Hudiyo, gipatay sa mga pangulong pari, gipatay sa katawhan nga gilansang sa krus, mao gyud to ang tinuod nga Ginoo ug manluluwas. Lingiyay mong tupad ing na saksi ka, saksi ni lain naman ang puwong saksi, lain mo nagtinuhuan, di mo na katoliko. Saksi. In English na lang, na witness ka. Witness. Matod pa sa atong mga eksperto sa kaning spirituality, wa kuno ta magkuwang sa mga basahon, sa mga pamalandong o sa mga kahibalo mahitungod ni Hesus o sa doktrina nato sa simbahan, mahitungod sa kahibalo nato sa Biblia. Porting daghana natong eksperto niini, daghan kaayong sinulat nga mga spiritual books, mga reflections.
testimonies nga gipangsuwat, inspiring kayo. Ang kuwang nato karon mao ang mga witnesses, mga saksi sa kamatuoran ni Kristo. Muna si San Pedro, iyag yung giingnan, nagtuo mo nga sa amo ning pagka-Diyos nun, nagtuo mo nga sa amo ning pagka maampuon og sa among kaugalingong gahom nga nakapalakaw mi aning bakol. Dili, ang ngalan ni Hesus, ang balaang ngalan o gamhanang ngalan ni Hesus mo'y nakapalakaw ani. Mo na'y pagsaksi. So ay kunog ingon, imong tupad ina nagtuo kag ako mo'y hinungdan nga naami balay, nga naa ako'y mga anak, nga naa ako'y bana, nga naa ako'y asawa. Dili, ang gamhanang ngalan ni Hesus mo'y hinungdan nganong naako ning nahuptan ang tanan. Ana, nagtuo ka nga nakaabot ko aning idara karon nga tiwasonon ako. Makasimba lang yapon ko bisag galisod na kog lakaw. Nagtuo kag tungod ni sa akong pagka-Dios nun, sa ako ning pagka maampuon, dili. Tungod ni sa ngalan ni Hesus, ana ba? Nagtuo di ay mo nga kining akong pagkapari, tungod ni kay buutan ko, tungod ni kay kusog kay kumaning kamot, tungod ni kay bright ko o kahabugo ko. Dili, tungod ni sa ngalan ni Hesus. Nindot no? Nagtuo mo nga kining pagpalit na kog raffle ticket, tungod ni kay sapian ko, tungod ni kay daghan kog kwarta, dili, tungod ni sa ngalan ni Hesus. Ana unta, nagtuo mo nga kining pagkausab sa ato rong simbahan nga naarang-arang ang naong, naliwat sa inyong mga naong. Naon sa may tanaw nyo sa ato rong naong simbahan, arang-arang o laksot? Ana. Nagtuo di ay tungod ni sa atong pagkadato dinhi, tungod ni sa atong pagka maampuon, dili, tungod ni sa ngalan ni Hesus nga atong gisunod. Di ba? Ana pagsulti, di kay mangangkon, sigig pangangkon. Ninduta ka no ang atong mga politicians, moingon nagtuo mo nga nahimo kong presidente sa Pilipinas, tungod ni sa akong kwarta, tungod ni sa akong kasikat, dili, tungod ni sa ngalan ni Hesus. Nagtuo mo nga nahimo kong congressman, nahimo kong senador, nahimo kong ombudsman, nahimo kong kumilik, chairman or commissioner, or nahimo kong Supreme Court justices, tungod ni sa akong kabright, tungod ni sa akong achievements, tungod ni sa akong pagkagamhanan, dili, tungod ni sa akong pagsunod sa ngalan ni Hesus. Ninduta ka no? Unsa kay may tabos Pilipinas kung ingon ani na og mga sinultihan ng atong mga leaders? Pagkaninduta ka ha. Moingon sa dang Amerika, nagtuo mo kining among kagamhanan isip nasod. Moingon sa taga Iran, nagtuo mo kining among gipanghimo dinhi nga daghan kay mig oil dinhi, daghan kay dato kay mi, kay daghan kay mi dinhi mga bahandi nga nahimo na mirong usa ka powerful nga makasukol nga mi bisag tabangan pa mig Israel ug Amerika nga makasukol gyapon mi. Nagtuo day mo nga sa amo ning kagamhanan tungod ni sa ngalan ni Hesus. Ingna kuno imong tupad, ingna nagtuo ka nga buhi pa ka karon tungod na kay buutan ka ug wa pay ngalan ni Hesus, patay na ka. Okay, matod pa diri sa unang pagbasa, si Hesus mao gyud ang kinabuhi. Siya ang tuburan sa kinabuhi, nya gipatay. Muna nga kay tuburan mas kinabuhi, gipatay, awa gyud nagpabilin sa lubnganan, nabanhaw gyud. Mao ni ang atong pangandoy. Unya kung magsupak-supak na ta sa ngalan ni Hesus, ang atong buhaton sa ato ng ngalan, mao na nang ma-stress na ta.
Mauna na nga magkaaway-away na ta. Mauna na nga mangawat na ta, magkorupsyon na ta, magsige na tag impeachment, magsige na tag pinatyanay, mag-NPA na ta, magterorista na ta, magsyabo na ta, magkokaine na ta, mga adik na ta, tungod na kay ato namang gibuhat ang mga butang nga dili na sa ngalan ni Hesus. Sa ato namang kaugalingong gusto, sa atong kaugalingong ngalan. Hasta gani mga pare, mga obispo, mag-away-away, mga madre, mag-away-away, tungod kay ang ilan ng gibuhat sa ila namang ngalan, sa ila namang kaugalingon nga mga gusto. Kanagong inyong mga naong, tanawa na inyong naong. Kinsa may gabuot ana nga mao na imong naong sa ngalan na ni Hesus o sa imo ng kaugalingong ngalan. Ikaw, tanawa na. Nganong maunay color sa imong buhok, nganong maunay porma sa imong kilay, nganong maunay naong imo sa ngalan na ni Hesus o sa imo ng ngalan. Kanang imong pagpangural diha sa imong balay, na hapit to anay agianan inyong silingan, sa ngalan na ni Hesus o sa imo ng ngalan. Tungod kay ikagitag-iya ng yuta nimo. Akong yuta. Way magbuot nako kay ako ning yuta. Nya iniglinog, inigliki sa yuta, mubiya. Ayuhan ang imong yuta. Ayuha. Imo makanang yuta ay pag-transfer nga to sa laing yuta. Hilas-hilas lang ka diya. Ako ning balay. Ikalos no, magkabuang pangayog tabang. Ayaw pangayog tabang, imo gunang balay, diha, yun puyo. Hilas-hilas lang ka. Ika-cancer nimo, stage 4 cancer, Ginoo, kaluy itaw ko Ginoo. Ika-putol stiil, kagi-diabetes na, Ginoo, maluoy taon ka. Hilas biya nimo sa una, unta to. Hilas-hilas lang ka sa una. Ika-paralyze, Lord, lalo ako. Sa unang lagsik pa kay, sigig pangabit. Karong gatikongkong na, gaana na, uli des asawa. May gani, kaya nakaasawa kag buutan, sige lang sagtrapo. Hay, sasta. Ang animal, kanus apa kani matapos. Ingna lang sa dayon asawa, sa ngalan ni Hesus. O di pa lang yun sa ngalan ni Hesus, gipatay ko naman gining animal. Perti mag yung pag-antos na ako, ani hangtod karong katapusan na mag-antos malangyapon ta. Ana. Unsa maning sa ngalan ni Hesus, bebe? Unsa ang magid paggamit ang ngalan ni Hesus? Ang pasabot ani sa akong ubos nga pangagpas, buguon man sad ko. Ingon ani ni siya, buhata ang tanan sa ngalan ni Hesus. Ug unsa may ngalan ni Hesus sa atong aktual nga buhat? Sa ngalan sa gugma. Pasabot, buhata ang tanan nimong mga decisions o mga buhat with love. Gugma. Mupalit gani mo raffle tickets, bunga sa gugma. Dili bungas pangandoy nga makadaog sa premyo. Gagmay ra man sad ang atong premyo. First prize 500,000. Second prize pila to? 4 ka o 5 ka 100,000. Nya third prize 8 katag 50,000. Nya consolation prizes 40 katag 15,000. Kagagmay ana. Mao na imong pangandoyon, mahurot ra man gani na sud sa usak semana. Wagi siguro usa ka adlaw nimong gasto, mahurot na. Ayaw pangandoy ana. Ang atong gugma sa simbahan, ang atong gugma sa pagpaambit sa atong mga kwarta, magamay o madako, mao na hinungdan nga mopalit tag raffle tickets. Wa sa ta magpa-raffle din para lang ta makakwarta. Wa aron maka-income lang. Naay tumong. Gitawag na siya appropriated
Ang sa tanang naarong gilang gilalisan sa Supreme Court. Program di ay. Programmed fund na siya, dili na unprogrammed fund. Mao na rin lalisan, constitutional ba ang unprogrammed fund nga gi-practice ron sa atong present administration or constitutional ba o unconstitutional? Kay kanang GAA, General Appropriated, ano sa ito? GAA, Act, General Appropriation Act, mao ba na? Mao kana siya basihanan sa ilang gastuhon, pero ang unprogrammed fund, outside ba na siya sa GAA, kuno. Naapagyoy automatic fund. Tulo na nakabukron, GAA, unprogram o automatic. Unsa man na, constitutional na. Ang GAA, constitutional. Ang unprogram. Unya ra ba, pagsubay dito sa Supreme Court, purting daghan ng program funds nga gipang-transfer sa unprogram fund. Nya ang unprogram fund, nagkinahanglan lagpirma gamay sa mga disbursing officers. Di na moagi sa scrutiny. So, dili matrace kaayo. Kay unprograman. Sa ato pa, anytime pwede kwaon. Depende lang sa kuha niya. Daghan kayong program. Niabot gog mga pila to ilang gikwinta-kwinta. Niabot og mga 700 mantingali to billion ang nap-transfer sa unprogram gikan sa program funds. Grabihan, no? Murabag kani para na ni sa paghimo og flood control. May apel din flood control na. Kani para na ni sa paghimog mga classroom. Ana, giprogram na nga pundo. Gibalhin sa unprogram. Kini para na unta nis mga kanang PhilHealth. Ana, gibalhin sa unprogram. Mga inana ba? Ana, gisubay man to, daghan to kayo. Natanawa lang social media. Nakaingon sa ko, ana. Pero kining atong slots, programmed kini. Unsa may atong pahilunaan ani. Una, ang atong pagtiwas anang bell tower. Tanawa atong bell tower. Tanawa sa screen. Kana, mo na atong pahilunaan. Nya sunod ang atong adoration chapel. Ana, nya sunod ang atong CR diha sa may ubos anang bell tower. Ikaduhang CR. Ana, nya ang atong ikaupat kadtong atong dako kay diri, pero pag ngadto mig mga kontraktor gahapon among gi pangsusing sa pader, murag ay lang sa tingali mog tira ana pader pagkadako ana oy nya ang gasto ana nya karon pader erratic kayo ang kanang kuan karon ang prices unya na lang mo stable ay sa mog tirag dagko kay project kay dapat tay gyud mo diha nga nga ang istorya ba mura sabing nakaamgo sige ato na lang tingali ning i-transfer unahon atong mortuary nanatay halin ani mortuary kana aron ikamatay ninyo anha mo day butang di man kay nadako diha anang dapita tubangan o tingali i-appeal sa nato kana dihang atong walk of saints or walk of apostles kana no nya ato dayong home nun kaning atong mga bangko ato ilisan mga bangko ba okay ra mo ana gagbay ra man ang kantidad nya na naman to naka-advance na tog hatag ana so ato na lang sang tiwasan ani makakita niya mo sa atong design basin ugma ako tong ipa-forward na naman tay design sa bag-o na tong bangko or pios maghimo ta sige ato lang tong iyangan-angan usa dito hilamos lang sa tag-uwan dito ato gyapon ta mag-event pero mag-tent lang usa ta no sige pero ug makaya di ay uy nanugutong dili basta magsige out of love ang inyong pagpamalit sa raffle tickets na nagkinahanglan ra gutag mga 200,000 ka tickets nya pila na may atong halin sa tickets 691 na 691 nya 200,000 gud atong kinahanglan kamo ba wagin mo iayo no kagamay ano inyong ipalit ay dako-dako sa din ninyo katong ato ganing kuan katong atong kana ganing sayon ani
katong atong mga slots, katong grace, niabot ba ya to siya ang total ato og ang grace og ang PPSC Part 1 og Part 2 og ang DPR, niabot ba ya to mga 36,514,000. Oh, ang totalon to sila tanan ba? Nya, mga 7 months raman to nato nga siging palit og slot. Pakpaka na to. Sige. Abo to 36 million, ibutan ta lang, 500,000. O nya ron, kaning raffle, o inyo ning paspasan. Masig, maabot sa nigdako-dako. No? Sige, naatay kuan ani, naatay gitawag og challenge, kay hilig mamog challenge. Namang mga taong hilig og challenge. Unsa may challenge nato sa ato rong raffle ticket? One stub challenge. Kanang usa ka stub, 100 tickets man na siya, 20,000 ang kada stub. So one stub challenge. Pero og ari kas individual tag 200 pesos. Pero og ari ka sa challenge, one stub kay naa man gud koy na meet nga mga grupo, niingon ang usa pader, one stub ako, natusang usa, one stub ako. Nako na gid mo palit og one stub no. Pero ako lang anam-anamon pader ha. Ana, pero one stub ako ang konon, good as sold na ni. Ana, nindot. Sige, one stub challenge. Tiksi lang ko ninyo, pader, angkon kog one stub. Nya, hinay-hinayan akong hatag, ana kay amo nang i-recordaan nga ang niangkon og tag one stub challenge mao na ning gidaghanona. Pero siguruan ninyo ha, total dili man og di san mo mobayad, o di man san mo taga og ticket. Basta good as sold na siya. Sige, mahala mo diha. One stub challenge, 20,000. Mga igsoon, buhaton tani out of love sa ngalan ni Hesus. Lain sad natong himuon, buhata ang tanan sa ngalan sa kaluoy. Mercy. Mao na kining ato sang gibuhat dinhi nga mga fundraising sa kaluoy ni nato sa atong parokya, 163 years naning atong shrine dinhi. Maura gyapon ni iyang naong 163 years. Maura ni iyang naong ato ka nang i-improve no? Wa lang gyapon tay social hall nga arang-arang. Magsalig lang ta ng CWL diha nga mapandol ka sa flooring. Mapandol ka sa flooring. Nya tuo pagyud kaayo. Magsalig ta na kanara magi atong social hall. Ari ba ka diri sloyo nga wa sad mahuman mga parok ka sa haligi. Porting daghanang haligi magkabuang kag li og unsaon. Maghimo ka tag arang-arang way. Sa 163 years na ta. Magsalig ta ng kumbinto diha nga lata kay tan-awon ang naong. 163 years na ta. Magsalig ka ning ato mga bangko, 163 years na na. Igsandig nimo paako ng imong buko-buko. Basta pang imong kigol diha paakon. Ya kanay atong saligan, ato sa kanang i-improve. 163 years na ta, wa lang gyapon tay tarong-tarong nga build tower. 163 years na ta, kadto lang gyapong CR nato diha nga murag niid-id sa lubi. Kaming mga laki. Inomdom jud ato ni suway kog CR dito pag tuyok na ko hala makita man ko dito. O nato gipataas-taasan karon kay murag niid-id sa lubi. Open man to, malaki dito ba? Kinsa mga laki dito nga naka-CR sa una. Wala ka igtuyok nimo kita di ka sa atbang. Ana, nya 163 years na ta. Mauwaw sa katingali tayo, kita mga taga-Compostela, di ba? Nya kamo sang amo mga online parishioners tabangi sad mi ninyo para sad mo malangit. Kuyog ni Santiago Apostol, have mercy on us muna sa ngalan sa kaluoy. Ay manindog na tayo. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios nga maluluyon og mahigugmaon kaayo kanato. Muingon kita, Ginoo, ubani kami kanunay. Ginoo, ubani kami kanunay. Nga isip simbahan, magmatinud-anon kitang musangyaw sa ebanghelyo sa paghinulsol ug pasaylo
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bani kami kanunay. Nga diha sa pag-ila nato sa kaayo ni Kristo, ang nabanhawng Ginoo madala nato ang katilingbanong kaangayan ngadto sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bani kami kanunay. Nga ang balaang kasulatan maglamdag kanila nga anaa sa kangitngit sa sala ug sa kawalay paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bani kami kanunay. Nga maila nato ang presensya sa nabanhawng Ginoo diha sa Eukaristikanhong pagpikas-pikas sa pan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bani kami kanunay. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bani kami kanunay. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bani kami kanunay. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bani kami kanunay. Nga ang mga matuohong nangamatay mabanhaw ngadto sa hingpit nga kalipay diha sa presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bani kami kanunay. Makagagahom o maluluyon nga Dios dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayon ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo dawata nga maluluyon kining mga gasa nga among gihalad nga mapasalamaton alang sa mga bag-ong nangatao diha sa bunyag ug alang sa dali nga panabang gikan sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining
Panahon nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanino. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluii kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluii kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
kamatay nakamulod pagmahal alang kanin ipakita ko halos sila pagkahiskutan kay inisinuod umamalinon pagkipahon mo na ako sa higit mo kayo upasanta ko sa pagkamalaniyon mo pakinig kasing-kasing ko sa gugma alang Magampo kita. Patalinghogi o Ginoo ang among mga pangamuyo aron ang lukat nga imong gibayad alang sa among kaluwasan maghatag unta kanamo sa hingnabang niining kinabuhia ug magpadangat sa mga kalipay nga walay kinutuban diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung panabang, divine sa mana assistance. Pero mahitabo ra ni kun ato gyung himuon ang tanan sa ngalan ni Hesus, sa ngalan sa gugma, kaluoy ug kamatuoran. Atong pasalamatan ang namalit natog mga raffle tickets para sa atong projects dinhi ug sa atong selebrasyon sa 163rd na Pista Celebration. Unsaon to pagpalit og raffle tickets? Dihas gawas na dihay maninda kanunay sa lamisa sa ato sang opisina na asad. Pwede sad sa atong bank accounts ninyo ipadala. Pwede sad sa atong GCash, open pa kayo ang atong mga GCash karon kaning niya sa atong screen. Pwede sad sa kwarta padala ana sa Palawan, Imluelier, Cebuana Luelier o RD Ponsiap o uban pa. Nya i-message lang gyud me no. Daghan namang nag-message nga pader kani akong gipadala para ni ipalit og slots o kaning kuhan tickets o ana. Kay wa gani mo i-message amo nang i-treat as plain donation para sa atong simbahan. Nya kaning ang atong mass wedding palihog og support ha. Ipa-register dire pari alang sa simbahan diya sa atong opisina anytime during office hours from Monday to Sunday. Kung gihangyo ang atong FLM nga kada adlaw na gid sila manawat og mga magpa-register aron dili na king kada Domingo lang, kada gid adlaw. Hala na mo mga matay mo diya. Kay haron maka-anhi gyud ang atong mga kaigsuonan. So kamong tanan na gusto magpaka-appeal sa tong mass wedding, napatay mga 81 ka slots available. Nya open dili las taga Compostela. Appeal ng atong mga online parishioners nga gusto nga mo join sa atong mass wedding. Katong nagpuyo-puyo, mga civilly married couples. I-process lang, tabangan mo na mo pag-process. Libre tanan. Unya, ang atong social media platforms, suportahi gini ninyo ha, ang atong YouTube channel, kaning Padriciano Ubod, view, like, share, subscribe. Ang ilhanan nga ako ng channel, kaning atong number of subscribers, nga 290,000. Unya, ang ato sang Facebook page, mao ang kaning Archdiocesan Shrine of Santiago de Compostela. Kaning San Morisunda ninyo kanunay. Karong Domingo, mao ang atong pista sa Divine Mercy. Tibuok kalibutan na pista sa Divine Mercy. Dinhi sa atong parokya, magpista punta. Nato tay Divine Mercy group dinhi. Nya usas ato mga activities karong
ugmang adlaw, doon natay gitawag og Basic Orientation Seminar on Mercy or BOSOM. Mao man ang atong term, BOSOM, Basic Orientation Seminar on Mercy. Alas 3 sa hapon hangtod alas 5 sa hapon anhisod sa simbahan. So giawhag nako ang tanang parishioners, labi na gyud mga mandated organizations and ministries, mutambong ta sa BOSOM, Basic Orientation Seminar on Mercy. In relation sa atong kapistahan sa Divine Mercy din sa atong parokya. Pero tibuok ning kalibutan kay gi-declare gini ni Saint John Paul II nga mao ni ang atong pista sa Divine Mercy. Naman tingali di atong ko ano? Kaila mo Divine Mercy? Bantay wa mo kaila. Onya, lastly, atong suportahan kaning activities sa San Carlos Seminary College dias Mabulo, kaning The Grease o sa kini ka musical play tribute ni anhing Monsignor Rodi Villanueva, nya fundraising pod ni nila karong April 17, 18, 19, 24, 25, 26 adto ni sa San Carlos Seminary Theater, mini theater. Nya kaning 200 pesos ang matinee ticket, 200 pesos, alas 2 sa hapon ang show. O niya ang gala show, 500 pesos, alas 7 gabi. Adto dito sa San Carlos Seminary College, Greece. May pwede sa nag-grace. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasab kaninyo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayunon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.